Mga igsoon, dinhi sa atong pagpamalandong karon, naghisgot mahitungod sa sakramento sa bunyag. Kay matod pa sa Ginoo ngadto kang Nicodemo, kinahanglan nga magpakatawo kamo pag-usab, pinagi sa tubig ug sa espiritu. Og literal ang pagsabot ni Nicodemo, nga lisod sa usa ka tawo nga gulang na pagsulod sa dagko angkan sing inahan aron magpakatawo pag-usab. Ang ipasabot sa Ginoo nga magpakatawo kita pag-usab pinaagi sa tubig ug sa espiritu, nga mao ang sakramento sa bunyag nga gitukod ni Kristo. Ang mga tao nga membro sa relihiyon nga born again, garbo kayo kay sila born again. Kay maunay giingon sa Ginoo nga matawo pag-usab. Apan kitang mga Katoliko, mas garbo pa ta. Kay sa wala pa na sila, kita natawo na pag-usab. We are born again. Diha sa bunyag. Nga kita natawo pag-usab sa tubig ug sa espiritu, din kita nabag-o, nakadawat sa kinabuhi nga Dios nun. Kaya diha sa atong pagkatao, wa man ka nato diha ang kinabuhi nga Dios nun. Nga naman, patay man ta tungod sa sala nga atong naambitan nga nahimo gikan sa atong unang mga ginikanan. Ug unsa maning sala? Sala nga panulundon or original sin. Ug kining maong sala nga original sin mapapas pinaagi diha sa bunyag. Ug una nga kita nataw pag-usab ngadto sa kinabuhing Dios nun. Ang kasinatian sa Ginoo nga siya gibunyagan ni San Juan, mausab ang atong kasinatian. O gani diha sa bunyag sa Ginoo napadayag ang Santissima Trinidad, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Si Jesus ay kaduhang persona sa Dios gibunyagan ni Juan. Ipadayag usab ang Espiritu Santo pinagi sa pagkunsad niya sa dagway sa salampati, ug ang Amahan gikan sa langit misulti ug ningon nga kini mao ang pinangga kong anak, pamatian ninyo siya. Usab mga igsoon diha sa atong bunyag, kita nahimong mga anak, adopted children of God diha sa bunyag. Diha sa atong bunyag mikunsad kanato ang Espiritu Santo. Umuna nga kita nahimong templo sa Espiritu Santo. We are the living temple of God. O kay mga anak naman kita sa Dios, doon na natay katungod sa pagpanunod sa gingharian sa langit. Kay mo man ang gingon nga gawas kon matao kamo pinagi sa tubig ug sa Espiritu Santo, no? Dili kamo makasulod sa gingharian sa langit. Muni mga igsoon, diha usab sa atong bunyag ipasi numduman kita sa ato usab nga tahas.
Because in baptism, we share the threefold functions of Christ. Ug unsa man ang threefold functions of Christ? Ang iyang pagka-propeta, pagkapari, o pagkahari. So muni ang atong naambitan diha sa bunyag. Pagka-propeta, unsa may buhat sa propeta? Ang propeta mao ang tigpamaba sa Dios. Unsa ang kabubuton sa Dios, mo ni isulti niya ngadto sa katawhan. Umusab kita isip mga propeta atong tahas ang pagsangyaw sa mayong balita. Dili ang pagkapropeta nga mao ang mananagna, no? Kay kung kita mga propeta pa mananagna, sus way pobre na turon, puros ta milyonaryo nganuman. Kay bawo mata unsay mga numero mo gawas sa sugal, mapobre pa kag kadaog kag loto. So dili man ingon niya na ang atong pagkapropeta, pagkamananagna, kundili ang atong pagsangyaw sa mayong balita. Pagkapari, unsa man ang pagkapari ni Kristo? Ang pagkapari ni Kristo mao ang paghalad og sakripisyo nga nakapahimuot sa amuhan. Pag-ampo ug mo na nga sa atong sa higayon nga kita niluhod, nagampo, naglarawan kini sa atong pagkapari. O ang katapusan mao ang pagkahari. Unsa man ang pagkahari ni Kristo? Ingon siya, wa ko mo anhi aron alagaran kundili aron pag-alagad. So ang pagkahari ni Kristo naa diha sa pag-alagad. Kagahapon atong gisaulog ang fiesta sa Divine Mercy. Ug ang konkreto nga gipadayag ni Kristo dili lang diha sa kaluoy, kundi ipadayag niya diha sa buhat. Musab sa atong bahin, dili lang ta kutob nga naluoy ta sa atong isig kataw nga nanginahanglan, apan kutob ra diha sa atong gibati. Wala na to bansaya diha sa atong buhat. Ug muna ang atong pagkahari, ang pagpangalagad, pag-alagaray diha sa atong isig katawo. So muna mga igsuon dinhi sa atong pagpamalandong karon, ining ebanghelyo nga nagisgot mahitungod sa pagkatao pag-usab diha sa tubig ug sa espiritu nga mao ang bunyag nga atong nadawat. Og ang sakramento sa bunyag mao ni ang kining taytayan, no, sa tanang mga sakramento. Kay di man ta makadawat sa ubang sakramento kun dili ta una sa tanan makadawat diha sa bunyag. Kay ang bunyag mao man ni ang naghimo nato nga sakop sa atong simbahan. Kay kung ikaw walay bunyag, di ka matawag nga sakop sa simbahan. Nganong dili man ta sakop sa ubang simbahan? Kay dili man ta binunyagan sa ilang tinuhuan. Ug musab nga kung ikaw wala mabunyagi sa atong tinuhuan sa atong simbahan, no, dili ka matawag nga sakop sa atong simbahan. Kay kinsa man ang sakop sa simbahan? Ang mga binunyagan. So muna mga igsoon, usbon ko, isip mga binunyagan, atong bansayon, ang atong naambitan diha sa bunyag, nga mo ang tulo kadagkong tahas ni Kristo sa iyang pagkapropita, pagkapari, o pagkahari.